Hi guys, mamahaw na pud ta. So late na mamahaw guys, alas 10 na gyud sa buntag. So ang pamahaw alas 10, so maniudto po ko ani alas 2. So naatay sud under nga sinugbang nga isda. Sinugbang isda dayon pansit. Aw, bami man siguro ni siya guys akong giluto. Hala. So mga unta, ako'y rice, dayon pansit, og sinugba, nay sausawan with sili. So lami kay itong kaon ani kay magkinamot man ta. Mao man ni ato ang naandan kon magkinamot. Medyo ko mabusog og magkuan kutsara. Mo nang mukaon ko magkinamot gyud ko naara sa balay pero matutag mga kan-anan lain magkutsara gyud ta pero kiwa. Kiwa biya no. Kiwahan ka basta wa ka naanan og kutsara. So kaon ta, mga unta. Sa mga wala kakaon diha, dungan ta pamahaw ninyo. Late na, hapit na paniudto. Hoy! Kami ilang isda sugbaon. Dayon ay halang sili. Nami ay guys. Nay mga nag-comment ba nga lami daw pirmi akong sudan. Unay mo kukuan kusina. Bitaw guys kanang basta naagid tayo kan-anam. Unay gyud ta og kuan sudan, makapailin-ilin man ka kung unsa imong ganahan sudanon. Makapamili ra ka. Kaya akong niluto nga sudan is mga pinobre ra bitaw nga sudan guys. Mga lutong bahay ra ni akong panglutoon. Barato lang pud akong sudan ko dili man ko makapamahal. Ay dili sa mong area is daghan kaayo ang namaligya og kanang mga kananan, dahang kananan. Pwede ilin ra mi diri kung kuan unsa imong putahe lutoon. And then kada adlaw lahi jud imong sudan lutoon dili nimo ipabalik-balik kay sumulan sila. Ngita naman busag laing kananan. So atong kuan jud diri is bahin-bahin ra gyud mi sa among customer guys kay kuan man daghan man kananan. Mingaw na kaayo.